Hi guys, good morning. Naday ko diri sa basak guys kay magkamot ko ug na akong alaga oh. Oh, natuog na si Jagi kapoy nang pinaabot. Nagkamot man ko guys. Nagkamot ko. Hindi ako rinda. Loy ka aso. Higa. Tulong na sila ka sa kabuok si Kupo, si Scout, Kuyog. Nya kay binuhian lagi to sila so hindi. Kaya hiniktan man. So na sila na So tanawa guys, ito ang kamoton. Gahapon, dito ko gahapon. Diyan na ako dapat sa tanga. Wala na human gahapon. Tungod kay ni Uwan. Diyan karon ni balik ko karong buntag. Balik ko na ko gahapon. Tunga ako adlaw. Diyan karon ni balik ko na ako diri sa ikaduhang luwang kay naman akong alaga. Gidala man akong alaga. Nya mo tanawang sagot guys. Asa ra humay dapita guys. Napahak sa din amo to nga ni wa ni nabuhi ang humay anja awag kung sa kalabong muni nga dugay kay ko ano to di ko mutulin og dali kay kani mga sagbuta og dinhi kuhaon makaapas na sa humay og dinhi ang puson sumama akong kamuton isa kaluwang duha kaluwang, tulo kaluwang, upat kaluwang, lima kaluwang, unang kaluwang, 1, 2, 3, 4, 5, 6 so kan unang kaluwang ano kang kamukun ang sagot guys ang sagot ano diba asa ang humay kita wala titi ang humay sa ang humay guys wala siya nakuha kanila ko din ang dito nga kuha na isprehan siya para sa uod katong humay dito sa pikas nga is dito sa pikas so kayo nagsunan din humay dito sa pikas dito sa rio medyo okay siya kaya na-sprayhan to siya para sa uod kani nga basak din wala ni na-spray tungod yan ay tabay din so pagtanam nga ni Nidja nga mo ang sabod guys is giod so wa man lagi ma-spray siya para sa uod dapat dito sa saburan na-sprayhan to na para sa uod medyo okay na siya kaso late mi nag-spray mi nga gitanom na si Ja diha namin naka-spray kay unang kapalit og para sa uod kay kinsa ba nag-expect lagi nga main maka daot ang uod nga ang sana nga madaot ang humay pag sobrang uod wa man mi nag-expect mag-expect guys na madaot ang humay pa sa sobrang uod kinagharan man jud ato nga time so dili naman maapas kung mag-spray pa mi sa sakuran kay ibton bitaw si Ja kanang time na jud siya nga ibton di na pwede i-extend so time na si Jang itanom jaw jud kapalit kanang para sa uod nga to daghan mo ingon nga oy di na pwede di-sprayhan kay di jud na magsilbi so ni palit mi para spray sa uod man nagtanom ja kanili hindi man ni pwede ma-sprayhan kay uod magtabay so mao ni nahitabo unta maka-survive ni si Jang uy ka jud guys mo ning hong giaguntahan og kamot jawat na lang pud makalugaw mi ingani in town kay sayang magud ka jud guys og kanang naay di pud sa kamutan nakuha na gani, nasunog na gani hindi pa dyan na kamutan so maglisod taan ni lugaw lisod taan ni di ta kalugaw ani og ato ning kung anong pasagdan luoy ka dyan bitaw nga murag nagmuok sila tungod sa sagbot mo ni akong ginahinayag kamot igo po ni mo busog human po siguro ni na kamot ikaduhan na ron kaadlaw na akong kamot guys uli ko pamahaw rong tagtaod na city naman uli ko pamahaw mabalik ko ini ko magpamahaw naman akong alaga naminaw subay sa muna guys kay magtiwas ko kamot